Hi, Mami. Happy 9th Mansari. I love you so much. Hinanta nga di ka mo sad rin ako. Hinanta nga mas daghan pang Mansari years nga maabot sa tong relation o hope nga di ka mausab. Di ko na mo binuangan. Di sa ka binuangan. O ikaw ra ang prinsesa nako. Hangtod sa hangtod. Mami, magpaabot ko nimo. Hinata nga di ka mada sa tentasyon sa asa man kapadong o pohon makalarga na ka ato sa Canada. Hope nga di ka mangita og lain o misali ko nimo, magpaabot ko nimo. Mo na akong promise nimo, di ba? Hope nga di sa ka makalimot imong promise diri nako nga imo kong balikon. I love you, Mami. Aileen Lechido. O hope nga love sad ko nimo. O hope nga di ka mangita og lain. Salig ikaw nimo. Loyal ko nimo. O I love you. Nalimot ako. I love you. Bayuta.